Balitang Espesyal. Aga karato sayron sa madidali sa Balitang X-Special. Mga nataw sugod tuig 2009 gidid-an sa pagpanigarilyo dito sa UK mga kaigalan. Ano kani rampat ba kayo ka mga kaigalan? Ang pagpanigarilyo dito sa baka mga kaigalan taas magkahangilang kini po mga nasakit tungod sa pagpanigarilyo. Ato sayron pinag-iisap ni Katropang Raybox. Katropang Raybox, good morning! Ipasar na sa parlamento sa United Kingdom ang katropa gining bag-ong balaod nga magdili sa umaabot kay henerasyon sa pagpalit og sigarilyo og tobacco products. Sa ilawom sa mga balaod ang natawo sugod ini Roono 2009 dili na gyud tugutan nga makapalit og sigarilyo sa ilang kinabuhi samtang musaka matag tuig ang legal age sugod Enero 2027. Giaprobahan kini human mo pirma sa katapusang amendments ang House of Lords ug hulaton na lang magkatropa ang royal assent ni King Charles II aron kini mamahimong opisyal nga balaod lakip sa probisyon ang silot sa mga tindero nga mulapas pagdili sa advertising ug pagpalapad sa smoking ban sa pipila ka public areas. Gilauman sa gobyerno nga kini makapakunhod kuno sa gidaghanon sa mga manigarilyo sa umaabot pa nga mga henerasyon. Sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pagturbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit tigid si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa yesterday 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pagturbo na kaysa turbo wagas ang lakas alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas. Ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang X Special. Kasikas Express Balita.